Hi guys, tagsar ako magseryoso sa akong istorya. Kung asa man ka karon sa imong pangandoy sa imong kinabuhi, padayon. Kung gikapoy ka, pwede ra ka mo pahulay, pero padayon. Kay lisod kaayo, sad shoot sa kinabuhi, lisod kayo kung wala kay kwarta. Kay sayon-sayonon ra ka sa mga tao. Ang respeto sa mga tao, nagbase sa status sa imong kinabuhi. Kung wala kay kwarta, ubos ka sa ilang pananaw. Sayon-sayonon ka. Panaan nila nimo, walay gamit sa katilingban, wala lagi kay kwenta sa ilang mga pananaw. Kana ganing murag worthless ra kayo ka. So sakit kayo pamalandungon ngayon ana ilang treatment sa imuha. So mauna ang akong advice, paningkamot kung gikapoy ka hunong pahuway pero ayaw paghunong. Padayon lang kay ang kinabuhi dili na tumatag-an sa umaabot magmalampuson ra ka. Kasabat ka! Pabinaw na!